Libreng tuli, bakunahan ug legal consultation. Mao kini ang pipila sa mga serbisyong gihanyag atol sa Brigada Eskwela sa pipila ka mga pampublikong eskwelahan sa Davao City. Ani report ni Argil Relator. Gidagsa sa mga batang lalaki kining usa ka room sa Magallanes Elementary School sa Davao City. Dili aron magpa-enroll kung dili sila ang mga maisugong nikasa sa tradisyon nga magpatuli. Kini ang mga eksena sa gipahigayong Operation Tuli o Oplan Supot No More ato sa kaduhang adlaw sa Brigada Eskwela sa pagkig-alayon sa Davao City Health Office. Loud and proud ang 8 anyos nga si Derek Dane nga natuli na siya. Hila ka wala? Wala. Gusto na ka magpatuli yun. Pagano man? Para pagdako nako, tuli nako. Wala sab palupig ang 5 anyos sa si John Steven nga pinakabatang nagpatuli. Matud sa amahan, ang anak mismo ang desididong magpatuli na. Dito sa balay pa lang daan, sige siya kuan nga magpatuli. Si mama, ang mama niya dili mo sugot kay gamay palagi daw pag 9 years old na bago magpatuli kay siya. Sige maghilak, gusto magpatuli jud siya. Ang magsuong swiko, usa lang kanila ang malampusong natuli. Nagpasalamat gayud ang mga ginikanan sa gihanyag nga libreng tuli. Daghang salamat nga naglibre ang brigada di sa Magallanes ba. Kaya kung wala, lisod man po kay kabalob ako pandemic. Isod pa ito. Samtang, doon na sa gihanyag nga COVID-19 vaccination sa ilang gym. Gimanduan sa Department of Education ang ilang regional offices nga magkipag-alayon ngadto sa DOH regional counterpart alang sa pagpahigayon og counseling ngadto sa mga unvaccinated teaching and non-teaching personnel. Lakip na sab ang learners ug magpahigayon sab og mobile vaccination sa higayong mutugot na sila nga magpabakuna. Lakip sab ang pakipag-alayon sa local mental health association aron mag-guide ang mga kabataan sa pagtransition ngadto sa in-person classes human ang 2 ka tuig nga distance learning. Sa Kapitan Tomas Monteverde Senior Central Elementary School SPED Center, ubay-ubay sab ang naka-avail sa libreng legal consultation nga gihanyag sa Public Attorney's Office sa pagpanguna ni Attorney Roger Nocom. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Argil Relator para sa One Mindanao.